kinahanglan magdalitanan. Kay ang para sa imo moabot ra gyud na. Ayaw ka bala ka kung karon wala pa. Kay ang para sa imo moabot ra na bay. Sa tamang panahon focus lang sa imong kaugalingon. I-improve imong life. Ayaw pagdali aron di na ka mo cry. Dagan kag nagiyan, sakit ug kapait. Mga sayop nga gugma, murag balik-balik. Gihatag nimo tanan, pero ikaw ra gihapon ang nasakitan. Ngano gihatag ang tanan, pero huna-hunaan dilitanan pereha. Ang mga sayop nga tao, lesson ra gyud na bay. Dili ka kulang, dili sad ka sayo. Na-timingan lang gyud ka sa gugma nga dili para sa imo ha. Ayaw pugsa kung dili para sa imo. Kay kung imong pugson magdugura imong heart pie. Relax lang sa life, ayaw ka stress. Kay ang tinud nga love mo abot ra effortless. Ayaw ka pressure, ayaw ka worry. Ayaw ka golay, kasuya sa uban. Kay nararay mo abot nga klaro ang plano. Ipakita sa imo ang imong value. Dili ka second option, dili ka reserve para na ikaw ra gyud ang deserve. Para sa imo ko sang wapo. Na imo abot nga di ka pa sakitan, di ka pa asaon, di ka pa sagdan, dili ka pa antuson, di ka libogon. Klaro ka ayo iyang gugma, walay duha-duha ka ng sujud sa imo. Siya tong mo stay, bisan lisod na. Siya tong mo fight, bisan kapoy na. Dili perfect, pero tingod yun. Kana nga klase sa love, maunay deserve ni mo ba? So chill lang, ayaw pagdali. Enjoy sa imong kaugalingon. Love yourself sa una goodbye. Kay kung ready na ka, tamang tao na ka sa iya. Wala pa, kaya para sa imo mo abot ra na bay. Sa tamang panahon, focus lang sa imong kaugalingon. E-improve imong life. Ayaw pagdali aron di na ka mo cry. Ayaw ka bala ka kung karon wala pa. Kaya para sa imo mo abot ra na bay. Sa sakto nga hegayon, ikaw magmalipayon. Aligali dugong gihando mo abot ka bisan din mo pangita. Oh, yeah. Yeah. Kung dili pa karon, basin ugma na. Ayaw lang undangi ang pagtuo sa gugma. Ahonen